will prepare each one of us, Lord. Will prepare our hearts, Lord. Imong andam mo ng matag usab, Ginoo, sa pagsimba diha kanimo, Lord God. Na ang tanan, Ginoo, dili mahimong nabayngkawang, Ginoo. Lord, salamat. Salamat sa imong dihog karong kabuntaga. Salamat, Lord, sa imong buhing pasensya. Salamat that you have blessed, Lord, each life, Ginoo. We thank you, Lord God. We thank you, Lord. We thank you, Lord God. In Jesus' name, amen. So, kinsa katong na yung mga Biblia, atong abrihan kini sa Isaiah chapter 40 verses 28 to 31. So, familiar na rin siya? So, nagaingon dahil, wala ka ba di ay mahibalo? Wala ka ba di ay makadungog? Ang Ginoo mao ang Dios nga walay katapusan. Siya mao'y nagbuhat sa tibuok kalibutan. Dili siya maluya o kapuyan, ug dili matukid ang iyang kahibalo. Hatagan niya gahom ang huyang, ug ang walay umoy, hatagan niya kusog. Bisan ang mga batan-on, maluya o kapuyan, ug kapsag umoy, apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton o bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila ug dili kapuyan, manlakaw ug dili maluya. So kinsa ba diri ang nakabati og kaluyahon? Nakabati ba? Nabay mga adlaw or mga panahon na nabati kitang kaluya. Dili lang sa physical, but sa tibuok spiritually, emotionally. Kinsa diri na ay kahadlok? Nabay kahadlok ang tanan. So, ang atong kaluyahon, ang atong kahadlok, lahi-lahi. Apan nagaingon diri sa Isaiah nga kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Amen ba? Amen. Kasama sa usa ka agila, bisan unsa ka dako or kataas ang bukid na iyang agian, bisan unsa ka lapad or kalalom ang dagat na iyahang luparan or kalasangan usa man nakataas. Dili siya maunsa tungod kay taas sa iyang lupay. Tapos kita, o kinsa ka tumusalig diha sa Dios. Bisan unsa man kadako ang problema, bisan unsa man kadako ang kabalaka, ang kahadlok, dili kita maunsa tungod kay ang Dios nga atong bisaligan, dako pa sa bisan unsa nga atong yagian. So church, dili nato himuong babag ang mga butang ng mga ingana. Dapat himo na to na siyang rason nga mas musalig, mas budot-dot diha sa Dios. O gamiton nato ang tibuok parte sa atong lawas sa pagdayeg diha sa buhi nga Ginoo. So church, manglupad kita daw sama sa agila.